karon sa Santa Mio Beach Club. Santa Mio ra day. Kung mga amigo nga gwapo ha, nakita nato diri sa kini siya ang oh, grabing pagkanindutas panahon no. Ato tagdagat. Ako gipakita sa inyo ang dagat ha. Grabe gyud katinaw sa dagat mga guys. Kaya kaya atong pananaw. Tinaw kin dagat mga guys. Aumpa ang dagat nindot kay kaligo. Medyo kusog lang ang paod pero tinaw lang gyapon kay siya. Pag imong tanaw na sa inang ligo dito sa nahan. Kita na to ang ligo. Ipay kay sa nang ligo mga guys. Mo ko ning dagat sa Santa Mio, grabe ka tinaw. Balik tato sa atong nahimutangan.